Bakit? Buok mo, nagpapukis. Bakit? Ang pahay, kasla ka na mo. Ay na. Ang taon na. Apaw? May dagi na ba ito? Dagi tayo, dagi ginatang mo? Ay na apo bakit? Inikang ka ti kwarta, tapno gumatang ka, iti barbaro nga ba daw bakit? Anay, kita man! Dagi tayo, dagi ginatang mo? Dagi ginatang mo? Ay na apo bakit na nagpapangit? Dimpay mamuti, agpili mo bagay wanti ka taste mo. Ay na, dadi pantalon nga ginatang mo, nagpangit. Dadi sandal nga ginatang mo, nagpangit. Bakit? Ay na apo, awan nga talaga ti ka taste mo, bakit? Dimpay mo ti, agpili. Agpay sumami, awan talaga ti ka-taste mo. Kitam ta na asawam, nagpangit. Kitam ta na asawam, nagpangit. No? Madim talaga magpili. Ay!